Welcome to Mercy Akas channel. Karong adlaw akong share sa inyo ang akong homemade recipe nga pork and chicken adobo with chicken liver with a twist. Kung bago ka sa akong channel, please like, share, comments, and subscribe. Mao kini ang mga ingredients nga atong gikinahanglan sa atong recipe: ang asin, paminta, atay sa manok, ang ahos nga ato nang iwaywa, ang banat or pwede nyo dukdukon kung gusto nyo, ang manok nga legs or pwede po ang breast, ang pork cut into adobo cut, kanya olive oil or any oil na gusto ninyo, kanya ang tuyo o suka. Ang una nitong buhaton guys, mao ang mag-init ta og suka sa kalaha, kanya atong ilunod ang atong chicken liver or ang atay sa manok. Kaya gamito na to niya pag twist sa ato ang adobo nga pork and chicken adobo. Atong lutuon sa hinay nga kalayo ang ato ang chicken liver. Unya butang na to og ahos nga dinukdok. Unya dahon sa laurel. Hinayo na to pag-ukay ang atong giluto nga chicken liver hangtod nga masimutan na nato ang suka nga atong gisagol niini. Ato nang i-mash ang ato ang chicken liver pinagi sa tinidor kay wala man koy pang mash, so tinidor lang sa akong gamiton, pero kung adunay inyohang pang mash sa inyohang balay, mas maayo kay mas madali. Atong i-mash ug maayo ang atong chicken liver. Unya kung madugmok na ato na siyang i-set aside. Atong itak ang atong kalaha ug atong butangan og oil ug atong painiton. Human mainit ang oil nga atong gibutang sa kalaha, atong gisahon ang ato ang ahos. Unya atong ilunod ang ato ang karning baboy.
karon na itong butangan og tubig aron na dunay sabaw niya mahumok-humok ang karni o para dili sad mahubsan ang sabaw niya nya sige dayon ta og ukay. Karon ato nang ilunod ang ato ang chicken. Depende sa inyo ha kung ano sa inyo ang gusto nga part sa manok ang inyong gamiton sa pagluto. Kinayan na ito sa pag-ukay aron ma-combine ang ato ang karning baboy o karning manok. Padayon sa pag-ukay aron ma-combine jud sila. Og atong butangan sa tuyo aron lamian ang ato ang giluto nga pork and chicken adobo with chicken liver. Atong butangan sa suka ang atong pork and chicken adobo. Og atong pabukado ug ato nang ilunod ang ato ang mash nga chicken liver nya atong hinahinayan ni og ukay. Samtang nag-ukay ta atong i-shout out ang ato ang mga friends sa YT sa team niyo led by Sir Angus, tanan admin ug members, thank you. Ug sa akong bag-ong friends sa Spotify family. Sa solid FPM group led by Spoken Girl Eloka, sa Manay Manay group led by Kuya OG TV.
karon atong gisawan pagbalik ang ato ang karning manok o karning baboy nga binutangan og atay sa manok. Adunay pinauga nga style or recipe ug aduna sab saucy. Salamat sa pagtan-aw. Hinaot pa nga magustuhan ninyo ang akong recipe karong adlaw. Shout out sa tanan ng support ng friends sa YT. Salamat, thank you kayo sa inyong pagsuporta sa ako. Until next video, thank you for watching.